Midawat kita sa iyang pag-atiman. Ug ila nato siya nga siya ang nag-alima kanato. Mao nga ania kita himsog pa, makasabot pa, mukabati pa, dunay kompasyon ba, no? Ngadto sa usag-usa. Unya dunay pay kaalam tungod kini niya. Kay sa giingon kung wala taniya, wala tay mahimo. Ug kung naa taniya, iyatang atimanon. Iyatang atimanon sama sa mga anak nga magpabilin sa ginikanan, atimanon gayud sa ginikanan kay anak man gayud bisag magkinaunsa. So mga igsuon ko, ang tuyo gayud sa pagpadayag sa pulong o gibalik-balik ang pulong, mao kini nga ang pulong mutidlom sa atong kalag, mutidlom sa atong pagkahinimo sa Dios. Ug moila kita, Dios ko, kung wala ka, wagi ko'y mahimo. Sama sa bata nga bagong nataw, kung walay mukugos ug matiman, wa gining bataa. Sapa ko usa ka bata. Sama ko usa ka vulnerable being nga kung tamakan sama sa hulmikas, wa na gyud mga bilin kalimtan. Kung mamatay, wala na gyud. Pero tungod kanimo, nakabuhat kog maayo, ug ang maayong binuhatan, maoy balik-balikon pagpahinungod sa akong pagkabinunyagan. Mo ng mga santos. Kung dili santos, inigkamatay, wala na. Wala na gyud. Wala na. Pero tumikan ini atong pagkabinunyagan, hinumduman kita. Ang menteryo, balaan, balik-balikan. Tungod kay naa didto ang mga binunyagan. Ang menteryo, balaan. Og ato pagid silang hinumduman, matag kalawat sa iyang pulong dinhi sa Santos nga misa, silang mga nagauna. Tungod kay mga sanga sila sa punuan og nahimo silang mabungahon sa dinhi pa sila sa kalibutan. Doon na sila'y maayong pamatasan. Inig-ingon, may gabiin ninyong tanan. Dili niya ididma nga murag wala ra. Kundili, murespan siya sigon sa usa ka taong dunay pamatasan kay Kristiyano man. Namang pipila ka mga tao nga kada sugat nato putimbayag yun. Og nindot po kaayong timbayahon og balik aron dunay relationship. Dunay pagkasumpay. Naningkamot po ito siya, akauban mi. Kaningkamot sa pag-usa, sa pag-inigsuunay, akauban mi. Doon ako'y kauban. Mupadayon ko, gawa ko mag-inusara, nining maong pagpamunga. Bisan kamay lang. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Inig ko magsakay sa taxi. Salamat, sir. Labi nagtawgo ni mog, sir and ma'am. It's a respect that could rejuvenate the tired body that has been used up almost daily, every day. Pero, naaday mga taong mutagad, naaday mong hatag ug maayo nga relasyon. Salamat kaayo. Kung igsuon mingon ta, lisod kaayong pagka-Kristiyano, lisod tuod, kung dili nato sugdan sa gagmay. Inagmay, sama sa usa ka sama sa ang ba. First step, second step, dayon, usa ka ta sa tumoy. No? Pag-ilas sa Dios, pagpaminaw sa iyang mga pahimangno, ug sa pag-ingon Ginoo, tuguti intawon kong makalakang sama sa imong paglakang, makabuhat sama sa imong gibuhat, samang ikaw ang akong labaw, ikaw ang akong big brother. Tudloi ko. Ug sa pag-ingon ni ana, sa pagpadayag ni ana, mingon nga, gusto kong magigigala nimo, gusto kong mo-connect kanimo, gusto kong doon natay connection, doon natay relasyon, kay kung mahawa ang sanga sa punuan, patay na. Pero di ko gustong mamatay sa diha sa maayong binuhatan. Gusto ko nga mapakamumunga. Bisan kinsa ang akong makauban, maayo ta ang among tinagdanay. Unang miingon ita, good morning, good evening, how are you? I remember you in my prayer.
And I am with you because pariharata gikan sa Dios. Gikan sa Dios. Relasyon, mga igsoon. Relasyon sa Dios, kamo ang punuan dahil relasyon sa atong mga kauban. Aron ang atong pagka-Dios nun, makita o mapamatud-an diha sa atong mga silingan. No? Siguro, doon ay manaway, pero sa akong kasinatian, di man ginatong apilis ang tanan, pero kung kwentahon, mas daghan magyong mga maayo pa kaysa dili maayo. Mas daghan magyong mga maayong mga tao nga atong nahilambigit kaysa atong maghinig panaway. Mas daghan yun. Kana lang giingon, mas ang babaw kuno langas pero ang hilom lawom. Ang lawom hilom. So, doon ay mga pagpanaway sa atong mga binuhatan, pero salamat sa Dios kay nagpabilin ko nga mutagad og miila kanila tungod kay magpabilin di ko nimo o Ginoo. Og mo serbisyo pugo sa asong isikataw. Bisa na lang sa pag-ingon, Brad, kumusta man ka diha? Nagkapoy lagi ka. Nagtagad na. Itagad na. Mitimbaya. May recognize nga naa di ay siya og nagkauban ta. So dili ta magtinagsa. Dili ko mo disconnect kanimo. Kay kung mo disconnect ko kanimo, wala na ebidensya ang akong pag-connect niya. Kung dili ko managad nimo, wala na ayo ang akong pagkalawat niya. So ang pagpabilin nako niya makapaayo sa atong pagkakauban dinhi sa simbahan. Manindog palihog. Mga bunga nga mulungtad maong gipangayo sa Dios kanato sa atong pagsimba kaniya ug mahimo lamang mulungtad ang atong bunga kung magpabilin kita diha sa Dios nga nagatiman kanatong tanan ug sa matag pangamuyo atong ipadayag kaniya karon. Ginoo, kaluy-i kami. Kitang tanan, Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang kayusahan nga nagagikan kang Kristo, ang matuod nga paras, magdani sa tanang mga Kristiyanos ngadto sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang kalinaw nga gitanyag kanato sa Dios, mukaylap ngadto sa mga nasod nga anaa sa kagubot, terorismo ug gubat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga matuohong mihalin na, magpabilin sa kahangturan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Karon atong baguhuon ang atong pagtuo sa Dios nga maoy atong punuan ug dili kita makapamunga kung wala taniya giatiman. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo yang anak kabugtong ang Ginoo nato, gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisagin sa pamon sa Pilato, gilansang sa krus namatay, gilubong, bigunsad sa mga minatay, sa ikatulong kaadlaw na banhaw, bisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, gikan dito mabalik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay kamatayon. Manglingkod palihog. Dawat ang Ginoo
sa kinipano, kinibino, dinamasak kamot sa tao. Hangi mong mga grasya, bunga sa mong pangaliyang iyatak na kanamo o langit nung mahal. Mga igsuon, pagampo kamo aron kini atong halad sakripisyo dawa tununta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawa na sa Ginoong Kristo gikan sa mga kamot, alan sa bday pagmaya siyang ngalan, alan sa kapuslanan sa tubagyang santos nga simbahan. O Dios, nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa, ug labaw nga Dios, pinaagi sa talahurong pagbinayloay nining sakripisyo sa Eucharistia, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamaturan, magpuyo unta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa pinimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. awan ng ibayang res Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. ang ayong matarong, Santos nga mangan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay ug sa tanang dapit. Apan labi ni gayud niining panahon, niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko, kay sa Hesu Kristo pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanan nga sakripisyo. Sa paghatag ni Hesu Kristo sa iyang kaugalingon ganha kanimo alang sa among kaayuhan o kaluwasan, nagpadayag sa Hesu Kristo nga usa ka pari, usa ka altar o usa ka kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, diduyog pag-awit sa awit sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos kid ikaw o Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong balaan nga espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pan, bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon bikuha sa sakalis, bipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nagaraw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo mga niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kami giisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan lukob sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose ang among obispo, tanang obispo kaparian ng tibuok katawhan. Hinumdumi sa mga mga kaubang nag-una kanamog kamatay. Hatagi sila sa pasaylo aron makasudong sila sa kahayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan, himo kaming anghayang makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagabuhat sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daygon, amo ikawng himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo gamhanang amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita sa amahan nga pasayloon ng atong mga nabuhat nga dautan, ug dadon kita niyang makapasaylo kanilang nakabuhat og dautan kanato. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaydo ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagod. Dinhi sayo ta maingon sa langit, ang kalanunaw sa matag adlaw, ihatag ka na o karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa padulay. Hinuduan, luwasan kami sa dautan. Bangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging hirian ang gahumagang himaya hantod sa Hangtod sa kanturan. kahangturan. Ginoong Hesus, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag ninyo, Nasab kaniyo. ipakita ang timaan sa pag-inigsuon ay peace be with you. Orden,
Kini mao si Jesus ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit ngadto sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili Ginoo, ko dili ako angay, ang kalawat kalawat kanimo. Apan pamulong lamang, ug mamaayo ko. Kini maong akong lawas, na kong ihatag sa inyong kaluwasan. Dawat akini sa akong handumana. Ini ang akong dugo, iula sa pasayloan. Dawat akini sa akong handumana. Ni langit no talanon, gidawat sa kabos, asad naway kapakyasan, sana matay sa cross. Kini maong akong lawas, na kong ihatag sa inyong kaluwasan. Dawat akini sa akong handumana. Kini ang akong dugo, iula sa inyong pasayloan. Dawat akini sa akong handumana. Ako ang matuod nga punuan, nag-ingon ang Ginoo. Ang magbabilin kanako, ug ako magbabilin diha kaniya, makapamunga og daghan. Alleluia. Magampo kita. O Ginoo, patalanghugi ang imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan, nga gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, o himua nga makalabang kami gikan dinhi sa igdaan ganha sa bag-ong pagkinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Dios, among amahan, bidangop kami kanimo diha sa mong panginahanglan, nangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga mihasi karon, ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal nini nga sakit, aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Panalipdi ang mga eksperto bahin sa panglawas aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton
uban sa kamaayo ug kamaluluyon. Nagampo kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-atiman nila, ihatag ang dayong pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Atagi kami sa imong panalangin ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magtrabaho alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga kinahanglan. Naghangyo kami nga sumpuon na nimo ang pagkuyanap nining maong virus sa ingon mahanaw usab kining among gihambing kahadlok. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, naganangop kami, ayaw tamaya ang among pangaliya, hinunual wasa kami sa mga katalagman, o mahimayaon ubulahan nga Birhen. Amen. Mahal nga Senyora, kayuhan sa mga masakiton. Yampo mo kami. Senyor San Jose, Yampo mo kami. San Rafael Arcangel, Yampo mo kami. San Roque, Yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Yampo mo kami. San Pedro Calungsod, Yampo mo kami. Manindog Palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap ka nimo. Panalanginan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo, manglakaw kita diha sa kalinaw ni Jesucristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And all at the word say, I am strong. Let the poor say,